Welcome back to my channel. Oh, hi mga yots! Ayan, we are live again sa akong channel, no? So karon di ay nata diri sa tabi na sa Wall Soar with my... Ayan, so karon di ay no kay wala ko naka-intro ganina kay na busy me. And actually So mag-explain sa di kung wala ko ka-intro ganina. So ganina di ay no kay na busy me upuan ka nang prepare. So karon kay naka-decide na lang ko nga diri na sa tabi na mismo mag-intro. Ayan, so mag-amot-amot di karon. Vlog tira imong amot. Abas lang gani. So karon di ay no kay mamalit na mi sa among mga palitunon, mamalit na sa among mga meat kay magsugbaay taon niya later na sa mga kuan mga outfit ready ninyo mga color na kayo. No ana lang ko sis, sa maingon nimo sis. Ready na ba ato mga outfit? Da, adong paldapi. Twerk earth. Hal. Sa ginawa dire. Ilang pokwang! Pokwang! Uy! Ano na tahan na? Yawa ka si Jenny. Uy, ka si Jenny! So karon ay kinaami diri sa convenience store kay namalit mi sa among mga himan, sa among mga palitunon, mga pagkaon, mga plates and everything. Mamalit mi later kay namalit na mi ron and later mo adto sa Tambunan Beach no kay yeah, mag-beach me ana lang gyud murag coronacation. Ana lang coronacation. Dapat lang. Sama na tong sa daan sis. Basog baday. Kulang ayo. Basta man siya ka na. Sana siya bayot para mang lima na. Bet kulang kay naduha aday. Mura mo ed ug no akan no. Ayan po si Madam. Namalit na si Madam. Madam Damin. Ano na? Saan ka sa mundo? Fishes. Huy. Sisi. Da. Oh. Sige na sis, palit anak ng anak sis. Pila ang kilo ana? Rambutan dayon sa day? Pula-pula bukon tamis. Aslom-aslom rambutan. Agad. Natanawa ko ang mega bayot ning lihok na iring. Lihok kay ka iring, Jenny. Go. Pakapin sabi. Yawa na mukod. Your boy book flight number 2. Hello! Aray! Ayan! Nandito na po tayo sa Tambunan Beach. So karon di ay no kaining naugta. Okay, because it's very lapok. Ipakita Meggie ko. It's very lapok. Ayan, so diri sa ta, dinaa mo ang kuan diri. Mo ni mo gisa. Kung mga diri mo kuan diri Tambunan kay pwede mo mag first is ano mo dito sa Pagadian, mo ato mo dito sa Palasyo day no sa Annex, IBT Annex. So mosakay mo og van patabi na. And ihatod mo diri sa terminal and after ana pamalit kung naana mo yung mga galamiton, you can ride this car, charis mini car. Ayan, mo na yung mini car or let's say bao-bao. Ayan, it's so cute. Makasakay mo ani good for 3 na siguro, maximum ang 3 kay ang dalan kay ana ang dalan oh. Ayan. So ayan. Yan po ang sinabi ko sa mundo.2. ka dyan. Gusto mo bang malapot ito? Ayoko dyan. Dito na tayo sa Modala. Maraming naliligo sa mundo. Uy. Ha? Maraming naliligo sa mundo. Sa mundong ibabaw. Uy! Ano na? Usa naman? Charis, kailan ito kabayot? Ha? Kailan ito na ako? Ayun mga kababayan, welcome to Sabi na! Welcome to Abanet! Welcome to Tambunan, Zamboanga Sur. Sabi na, hi, aman mo!
Hoy! Lain kayo mo ay! Charis. Bye! Isa on pag-smile. Hoy, dili na taagi ring. Hello po, pag-hi sa mo sa akong vlog, oy. Hello, hello. Nag-hike ka pa dong sa Tambonan Beach because it's so lapok. Dili ta mga kibait sa lapok, mga giday. Hala, Ming! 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 Lapok kay idiri-iring ay. Sisi ko! Naluya ka, Sisi. Ambi ng ano, bi isabi. Nilang food, B. Oh, ambi ng ano, manok. Hello, hello. Oh, ayan. Ang daming tao po sa mundong ibabaw. Bakit madaming OH? Hey, hey. Later lang dyan na sila. Later ang tambunan. Later ang mangunat sa ani. Ana. Make up sa umiga. Normal. Hey, move! Move! Bye, bye! Hala, Jenny! Ikaw na ba yan, Jeannie? Hi everyone! So, mag-set up na mi sa amo ang tent because mag-overnight mi here sa Tambunan! Yay! Ayan, so mag-set up sa mi diha sa mo. Watch us, Charis. Ikuha niya, isulod. Kanang nailinya, anang naikuan o blue o orange ko nga, isulod. Hi everyone! We are now at Tambunan. And ayan, meron pong mga boys. Hi! Hello po! Say hi to her vlog. Kaso siya. May crush kita naka-vlog. Ay, sagot. May pangutan na. Siya o, nangutan na. Kali mo babae nga. Wala! Ako mag-uot. Hey guys! Ayan, we are ready. We're getting ready for our pictorial. Hi guys! Hello! Uy, wala yung mga gana. Dili maayo guys ang vlog nila. Dapat good vibe. Balik! Hi guys! Mga kuan ka ito pa. Muna mabash na siya kana walang kapati panty o kana pamati pamation. Kapay. Ano dito? Bayan lang. No, nag-kain ko. Ang lang. 50. Nice shark. Dagat. Lord, lain kay Kamegi ko akong set na. Hello po sa mundo natin ngayon. So karon di ay guys, nag-chill rami dire karon with my Bailamor. Sige pang kapoy may pictorial, nag-shooting pa mi kinamig i-appealan nga contest. Vlog kasi. Yes po. Hello po sa
Hello guys. Hello po. Nag-chill rami diri and later siguro mag-ano ta. Unsa tong activity unya day? Mag-campfire! Yes, later day kay mag-campfire me. If sugtan mi diri, basta hindi ta sugtan no kay environmentalist ra sa Charis. Basta hindi ta sugtan no and siguro mo na atong nasa tong bucket Hi, list. Carly! So, nag-live di akong Amega karon. Naana siya 4 million viewers. Hala, di siya makita. Ayan. Dili siya taas ng brightness. So, later guys, mag-ano mi, mga ligo siguro mi og ka ng dagat, kay IFAA, mag-relax, ingon mo galag-laag rami diri niya. Wala may proper hygiene mi tanan diri ga. And nag-mask mi diri tanan before mi ni Anhi diri, nag-sanitize mi and everything. Kay basig, you know, mag-prevent na lang ta. Mag-prevent na lang ta, no? Prevention is better than cure. Na. So, nag-kuha na ta, na proper hygiene mi, nag-mask, nag-take of vitamins para mo usog ang immune system, para mo laban ang immune system dira, para di siya maglangay-langay, magkinat-kat, earth. Twerk sa ga! Takra, joke ko Amega. Yes, doy. Pretty ka live. Takra nila yung... Hey guys, what's up? Welcome back to my channel. So, humanami tanan sa mga activity for this day. Jeff, nindot kaya ang sunset. Uy, wala na. Oh, nawala na. It's already 6. Focus on me. 6:18 p.m. and yeah, nag-prepare nami sa amuang dinner out there. So, nimbalhin day mi guys. Actually, ami dito ganina. So, nimbalhin mi dire. And karon, mubalhin na siguro sa admino kay, wait lang, mubalhin na siguro sa admino balik kay tungod aning kaulanon. Ayan, nag-flashlight na lang ko ani para laban na dayon ta, Charis. So, later, mag-campfire, dili siguro mag-campfire later or basta i-update na lang tamo guys sa amuang next ganap. Kending-kending, anak lang yun, no? So, be right back. Hello mga kabayutan. Ayan, andito po tayo sa Tambunan, Zamboanga del Sur. Ayan po, so, andito po tayo di Kitchen Bertol Farms. Ayan po. Hello. Ano pong niluluto niyo po? Ang niluluto ko po ay sinigang. Sinigang? Saan? Paborito ito ni Sundalong Iringyaw. Ayan po, so, Born beef na pabilog. Bilog. Ayan po, so nagluluto po si Chef Bertol Farms ng corned beef with egg. Ayan po, grabe po. Ayan. Ito po ay hindi common na pagkain ng Pilipino. Ayan. Unsa to niyo? Sa manawag sa uli. Ano naman mga laki? Mga nakugligo, dire! Hindi na! Please lang! Hala, sikatawa ka mo, day! Nanubag na sa kap. Hala, mag-campfire. Hala, mag-marshmallow. Isa na kabuok, day. Uy, nabuang! Nabunet! Isa lang ako. Hala, mag-marshmallow pa man ni sila. Uy! Labaw! Tuon ako sika. Inuulan po tayo sa mundo. Nakapos na nag-campfire. Yay! Uy, Hala, ulo-ulo po ni siya. Uy, so karon kinang paano na pag kit me mong kuan, day. nagpa-music. Flashlight. Masoko si Ben and Ben. So chilling. My favorite. So chilling earth.